Hey yo, what's up mga koys? Good morning. Alright, so once again, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, Dumig Larina, Dumig Lungsod, kuyog akong partner, Binchanong si Al, puba na sa meron. So nami importanteng mga lakaw. Siya na si importanteng lakaw, ako na-upload. So sabot may nga pag mahuman namin sa among mga lakaw, sa among mga transaksyon, amo na sa mapiton tong mga rescue miners. Magsamok-samok na pud mi didto ron. At the same time, among timingon nating paniudto kay basig ko na po'y pansit ba. Basig galuto ra pud pansit si Bubong. Yan. Rescue miners. Mga wakwak. Doong sa mi. Right. So more updates later. Hello, what's up mga koys? Isang pang susunod. Wapo lang rin. Sakto ka. Balimulog. Balimulog-ulog kay gadahong dagay imo pang i-promote ni pa. I-promote basta sigong gadaya eh. Gadahong dagay. Kala, mura hindi mo na giingon og kabutang kag kapital. Imanay natin. O sa kalibo naman. Imanay mag-3 mil kape na, di ba? Isang pang 500k kung subscriber. Bukar nagyapon ko. Narapromis ka moy-moy. Kaboy bungol. Ikon ko Mo na. sulod ko ari, ante. Naga samok-samok ko ari. Moy. Ako na pa magsamok-samok ron, moy. Sir. Muna chipsok kay Giplan boy, moy. Gobernador atong palabas na moy. Dili to si kwan, tigiliwa. Ito. Tigiliwa ra ta ha. Tigiliwa, tigiliwa, tigpakupos, tigugas kawa. Tigugas kawa ra ko. Hindi nakakita ko ano nilulo ko na yung mga giboy gipangayon. Gipot mo lagi kong gobernador. Gipot mo kong gobernador kay gitilaan akong kawa. Kato? Yung si gobernador nga ayaw gamitin steel brass. Ako nang kasi tawag na steel wall. Di tilapan. Di tilapan. Yan. Karon mga guys. Atong una na kong anhe, murag pagkahuman ako kaon, action kog kaulaw ba kay dawat limpyo ko dogon gatanga ra ko dito gahulat og maluto nang karon Subay kusina. ha Subay kusina. subay na kusina arong inoging tabang pero mura gud gyapon tan-aw ra gud gyapon so na imong giluto rin aga prito mo gini siya kada gid ani na mo Pinarito gyud. boy prito dili na boy bungol siguro no boy prito siguro dis moy no okay na din mong adobo nga kuan yung Chef Mayong. Muna siya, Chef Mayong aka Idi Kaluag. Meets Udi Kaluag. Kaya nga. Practice ra may gluto ron guys kay Practice. Ga-practice. Lisod kay mobiya si mother. Ga-practice pa lang gani pero inigtilaw nimo makalimot na kasi imong pangalan. Samot na siguro di na ma-practice. Makalimot kasi mong pangalan tungod sa kagayon. Tungod sa kalamot. Wala di kagakuan, yo. Lagi si ulit vlog ni Deron. Wala ka na ni alapload na. Daha mo upload. Isa. Ay, wala pa na ako makita yung Daniel. Wala pa ko gasugod. Wait ako umayong kuan ganun sa content ba. Kamong duha si kuan mo wala. Kamong duha si Aldumar, si Wulwol. Ulul. Si David, si David. Tulong pa. Ilang director tapos doyan na. Seryoso ka ilang director. Simal dito ang sport. Katawa-katawa na siya. Ikat na tango. Kaya tanaw. Ha? Tanaw siguro na siya. Ang tanaw ra ng mga kinalangan lang daan ni Chef Mayong May ka na siya? Kanang dawi mo, dawi ha. English yan. Dawi pa. Nasi Berna Dawi. Hi Berna. Berna!
Nga seryoso kasi Birna. Okay, kung saon pagsubaning tinula, subaning tinula, subaning tinula. So ako pagsugba ng tinula. Natay mo do pud yung musikat ng mga tuwa kay dili ko pud saktong takos din. Usaon pag tigdula ning mayong. ha? Di kay ko tigdula ning mayong gyud. Nga naman. Kaya matas nan ko itong mga istoryahan. Boy Bungol. Umabot ang iyang ban guys. Umabot ang iyang Yun lang, YouTube hindi kayo channel. sila mga t-shirt ron, oh. Karon pa ko kabantay. Yun na sila magsabaw mo palit. Yan sila ilang. ano? Wapong sila t-shirt. Mo na ibagong isyo? Wala anak ko sila ron kay ilis sa'yo sila. Wapong t-shirt. Yun, doge kayo ng amot. Yeah. Asa na gi-order na Pops? Anong dugay kay Pops? So, ano ko itir na? Hiblas. Ito na rin ba, itir na? Kalibo. Itir na? Bukan dili ba, itir na. Agka na mo inyong gi-orderan? Ay bantog lang dugay. Masig na kay katabang ko. Wala dong. LBC pa kay samot ko kay. Oh. May gana kay dili LBC. Unsa may gadala na? Kaya ala. Jante na. Dili LBC, LBM may gadala. Ibalik mo nga dito mo ko. Lang. Sa senior ba? Murag didako ka po o nagamay mo sa nina po. Kamay ni siya nila. Nagamay sa nina, no? No? Meron ako kalawas bayot. Oh, grabe. Nagamay, hiyap gamay. Ay. Trobe, murag karaang. Hospice. Ay. Hospice. Ay. Hospice. Ay. Koy pa. Ay ko. Kining kamera akong gamit, manggilngig pero di maigwanta rin usa. Mas labaw maayo re. Mas labaw ngilngig niyang kamera. Pakita. Transparent. Karon paps. Kung una na kong anhe, kasi kong lingkod na ng bangko. Karon ko lasaw na kayo. Kahit. Wala pa. Sina mo kanako, brother. Bong, pila na inanay ba? Kining inanay? Bonite. Kana ba? Wala na yung shipment mo. Pila? Wala ma-appeal sa 180 ang shipment. Apir na boss, oh. Ba, kuan ka po kung hindi ba na ni kay Di mo ka pindala shipping. Pasada. Murag mo na yung bagong kon. Ulog, klaro. Pagka-sweet sa duha, oh. Del! Bradel! Del! Gahalog-halog nagtinood si Paps ni mo kay Papi Birds ni mo kay imong manghod. Hay! Hindi ra magyapon. Mura magyapon kay gobalibad siya manghod sugot man. No? Hindi mo yung pagkakas ara ko. Okay. Bihag man gyud. Ha? Nya kay kwanta ka kana. Tanaw na ko mag-agwan sa ba iyang performance. Hindi ra. Wala sekreto ra din. Tinula. Mo na niyang gingon, mo sa pagsugba ng tinula. Unsa man nga kuan Chef Mayong, unsa man nga unsa tawag ani? Unsa man isdaan ng imong gikuan? Muna kita sulit pero di manggahe. Sulit jud gahe. Uy. Og sa Tagalog pa, Matigas. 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 Matigas na isda. Ating Gayan kikig na umbong. Tarang na imong mga kering mo. Mukalabat gid. May ko. Ali mo na ba? Wala itong lutoan na may. Ha? Is your Papi Words? Wala magagabi ha? panahon na gini Paps, nga i-promote ako amo guni ha. Ngulam ako sila noon. So, ano naman tayo siya ngayon? So, tapos karoon na nakahigayan si Papi Boards nga sa mga wala pag yun mo-subscribe sa biyahe ni Kuya Jay, please subscribe na mo o kay gusto ko nga maabot po sa punto nga ma-monetize na siya kanang magasige na siya kana ba yung magakuha na siya ni Reddy tulad ko na ako ng bulano Magahiling nga laman og kay daghan gyud siyang gibuhing pamilya di ay Korea ba yan? daghang pagkaasawa Guwapo. Marius. gani dito May pagkaputin yung kilos pa na mo kay murag to no. oh mura mo ginahilangit na huli Kini murag gikan sa Cosmo, gikan sa Agnobus, gikan sa alas sinubong na sulit gyud eh Binula na. Tignan ka na kung matigas. wala tinula na Bakla.
Kuya, si Mayong mutula kay Subaon daan. Yung, tama na yung. Kisa din ako gabi eh. Kanay na mo. Kanay? Nakain na mo rabiya. Dili ko kayo mulit. Basta layo. Sa mga adlaw mamatay. Gamay lang yun, gamay lang. Okay ra nang mainom basta magsubrag pareho di sa balay. Basta kay di lang gid muulig laing balay. Yung labad akong ulo ano nga ba ka? Di ka ko ang ginawaan ganyan buong pagyawa ka. Kay umbog kay tanan. Dada yung ano mo magkasama ni magmahubog tanay ikaw may tunga. Dayon. Para po ni magdiyan. Una na laman ko say. Dewa na lamang kung mag-una. Ikaw po ay ikaw say. Ira ko say. Kara. Gagaw. Kisa may yung gagaw-agaw dito bam. Gagaw-agaw naman ang inang. Magduwa ta. Nakalimot kong binilin. Nadagan man ka nagigagaw dito. Agaw-agaw namin ni ko ane. Ni Dil og Dil ni nanay og ni. Wala ang pasipayat yung kahapon ay Bisa di kagahapon ba? Apil ba si bubong ka? Kisa may wala may koyog ninyo di ay? Dili kay si Dudo manggod po. Magasige bagagad. Ah. Kana gid si May kay Tinuod. Kine. Na istorya to na Kine kay recording. Ara dai kung mag-agaw na ta ini. Agaw na taron. Agaw na din ni. Bali nakatawa kay ko ga lagi. Barsili makigbarsili sa motor at iya ipadala tong reader yang blow nda. Karida dagaw. Iya mo lang. Agaw giday. Agaw bigid. Let's see yun. Na pata si David Rap, may mo at kita, labi daging na nagkabuhi. Mutro do itong gidagan. Mo po rin magamay si Bubong. Mo po rin maniwang ka po. Hindi rin pinagkatubang ka man. Kung may talent na wa. Kaon? Karsa ka. Atong aging ko ah. Sa man ako timpla. Kaya ra yun. Ngabot na ba yan? Oh. Okay na siguro nakitaas na kayo. Please ayaw kalimtigin ninyo. Please subscribe, like and share sa vlog ni Biyahe ni Kuya Jay. Ug salamat kayo mga paps. Yes, thank you. Marag pangaon mo nang kining mga inistoryahan mo tinulibag-bag na. What's up mga koys? Nakailan mo Welcome back to this channel. Nakailan mo Justin? Justin ba? Taga. Justin ba? Kung may nangulit sa Karumpang. Katong taga kuan. Nagutik ko lang. Lami ag pusod nimo ba? Baling hiya. Baling biyak sige. Agwa pila ka seconds yung makaya nimo nga. Side view gamay, takilid gamay. Yawa. Pero ang ilong bukat-bukat. Manamig pangaon, busog na. Lubo man mo. Di ko mag-vlog yung tiyan le oh. Okay na mo. Ulo. Okay na kami daw. Pretty Boy Elmer, say hi to my vlog, Mr. Pretty Boy. Say hi, thank you. Thank you sa pag-welcome sa inyong Bitaw, busog na kami guys. Ato. Manag-ML na po na ron. Kuha na po mo, Mer? Dula na po? Magay na po ni Ron. Mahagay na po na ron, magsiningkahay na po na ron. So grabe guys, sila ang settings diri ba? Kada adlaw, mura sila pirming ka pista or murag pirming na ka birthday. Ano sila ka video? Kanina, wala nga, wala lang ko video ko. Bubat man, i-charge ko diri ni ko. So, nana guys, nana siya kanindot. Nana kanindot na makuyog ning mga minor sila di kanino. So, dito ka taman. Until next time.